Karong dili na kayo istrikto ang mga rekisito sa pagbiyahe dinhi sa probinsya sa Sugbo. Gipaabot nga mudagsa na pag-usab ang mga turistang Inchik ug Hapon. Kinsa, duha sa nagunang langyaw nga turista nga tigbisitahan sa probinsya. Usa kini sa mga nahisgutan sa managlahi nga pakigtagbo ni Gobernador Gwen Garcia sa mga konsul sa nasod sa China ug Japan kaniadtong Lunes, Hunyo 13 didto sa Kapitolyo. Kahinumduman nga si Garcia miluwat og Executive Order No. 15 diin iyang gimando nga ang mga turista nga kompleto na sa bakuna ug nakadawat pagyud sa booster shot batok sa COVID-19. Dili na pangitaan pa og negative nga resulta sa RT-PCR o antigen test. Ang maong EO gihangop sa konsul sa China nga si Consul Jia Li ug sa Consul General sa Japan nga si Yamaji Hideki. Yes, they can come, and because of the very relaxed policy from the Filipino government, they now Japanese visitors no longer take the PCR test before coming here. It's a very good, I think, accelerator booster for the Japanese tourists to come here. So they love to visit and enjoy here. Sa iyang bahin si Consul Lee sa China, mipadayag sa gobernador sa interes sa mga negosyanteng Inchik nga mubuo og kapital dinhi sa probinsya, labi na sa natad sa infrastruktura, transportasyon ug solar energy. Gihangop usab ni Garcia ang maong interes sa mga langyawng magpapatigayon o gidapit sila sa pagbisita sa probinsya aron personal nilang makita kung haing dapita sa natad sa patigayon sila mamahimong musulod. Ang mga Inchik maoy ikaduha, samtang ikatulo ang mga Hapon sa labing daghang mga turista nga nibisita sa nasod ni adtong wala pay pandemya. Naguna sa listahan ang mga South Koreans. Uban sa taho ni Joannes Arong, Paula Mendoza, Balita sa Subo.